DXDC RadyoMaN Report. Kasama, tagpila na ba ang kilo sa durian dihang dapita? Unsa ba ang imong paborito nga variety? Cob, puyat, aransilyo o D101? Usa ka misis ang ginganlan og Catherine Godin Kabungkal ang nagpost kabahin sa iyang bana nga giingong naglisod og ginhawa, human mi kaon og daghang durian dayon giparisan og soft drinks. Nakurat na lang kuno siya nga nagbarag-barag na kining miduol kaniya tungod sa kasakit sa ulo. Nang lagom na usab kuno ang mga kuko niini og namugnaw na pag-ayo busa sa iyang karatol, nag-YouTube siya aron i-search kung unsaon pagtabang sa iyang bana nga maoy rason nga nabash usab siya. Daghan sa netizens ang miingon nga dapat na nawagilayon siya og 911 o medical assistance ug dili kay sa YouTube magpalabana. Apan gipasabot ni Catherine nga nahimo lang niya kini tungod sa karatol ug bisan pa man nangayo ra sab siya dayon og tabang sa ilang mga kasilinganan. Luyo sa ilang kasinatian, wala pay pagtuon nga nagkumpirma nga ang kombinasyon sa durian ug carbonated drinks makamatay. Gani sa interview sa AFP Thailand kang Dr. Payayapan Proksepanik nga assistant professor sa Chulalongkorn University, miingon kini nga eating durian and cola together is not dangerous and does intoxicate your body acutely. However, just like any other sugary foods, this shouldn't be eaten so frequently to avoid obesity. Sa kasamtangan, luwas na ang bana ni Catherine og nahimong dakong pagtulunan kanila ang maong insidente. So mga kasama, bisan og okay ra nga isabay ang durian ug cola, hinay-hinay ba gihapon ha? Hinumdumi nga ang bisan unsang sobra, makadaot gyud sa atua. Bear in mind that prevention is better than cure. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.